Kau punya sambil lima. Ada magic ka. Pagpaulin kau. Ulin mo. Uswatu ka. Nakabalan. Tabalan. Ay, ako na. Pumunta na ko dito. Ayan lang. Terus laki. Ay, ko rin jam. Hampit ka sulas ang sago. Luang. Mapirot matay ni. Ang makapiki na paluwag ko na. Ba't mura kakita ni Rurunong katan? Well. Uli nila. Yapi ito. Uli nila. Ito yung kagawin. Natawa ko siya. Gak. Biar sabi niya rin na nainggit na. Ay, lima. Ay, biyaw. Rawas at biyaw. Aduh, ay. Nyari dia. Aw. Ada. Kukulnya yung naliog lang pala. Bayan ko, isap ko. Siyat na to pala. Iya ko pang. Lalo ko masakan. Ako na. Libo na to ilaw niya. Pero ko nakakat sa mga matagdo mo. Iya ko pang kalit sa kalit siyat lang pala. Tusan. Ilaw lang to. Ano lang. Tawag. Pati mablogin ka ako. Ba't natin nagkataw? Kini sa nakita ko yung Yung lang ko yung mata niya. Papaumatay. Yung lang ko yung mata niya. Papaumatay. Nagdugo na. Ubat. Tal. Ubat COVID. Kini sa ninyo lang. Nakapawang matakyaw. Dugo. Ubat ka. Ubat kid. Tagat ko. Tabihan. Uwat ki. Tabihan. Ha? Yan, pasawa na. Masawa sa di makita. Masawa sa di makita. Iyan tawa ko mag-iyan ako kay mo ay naman ko mag-usaha sila mo din dahil kasi. Luglag. Naluglag na. Pasawa kita niya sa mga. Yan na ha. Pasawa na. Masawa sa tigid no. Na. Uya pa mabungkal sa aw. Kalong-kal mabungkal. Kalon ta na. Uya pa mabungkal sa aw. Sa mga napatlog, lagtun pala o. Anam kau. Bahala. Pauli lang siya sa kalino. Tapal na pa ito? No? A'udzu billahi minas sawatin gaira maskunatin min sundusin jaburakatin kudusun kubilan gaya upaya bukan kan pabot tawai man buklan. Magkawat na lang. Nah, namukan. Sari ko. Baklat. Matukol pa kuyot pa na. Ini kau sapol na sakali sudah tumong palawog. Alay na! Imulol na ito! Imulol na! Ikaw gimana? Panawag. Imulol! Bakit din dyan? Bakit? Matampal na matampal. Yan, karima mo na matampal. Ha? Magkapal naman, magkauriyan ko.
Kawatin Israel. Karo-karo mamuklag na. A'udzu billahi minat tawrati wasawati. Wal awati wa muklahati. Magsupordok. Ina. Uy, Si bakit dimuntin? karo-karo kau. Ah, keren ah. Paduro apa? Paduro. Padidi apa? Padidi ayo mau saya. Manusin dia kan kanya. Ya dulu nangkep tidak dulu aja. Palar. Masih pakai ini. Maka sakit-sakit yan wala sa umidi. Ha? Liyan tala?